Gisangyaw sa Dios sa Ginoo, kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Hadul gayon ang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagpuyo sa atong yuta, ang Ginoo naghisgot ug kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Ang kaluoy ug ang kamaturan magatagbo, ang katarong ug ang kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dung-aw gikan sa langit. Ang Ginoo naghisgot ug kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo naghisgot ug kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Ang naghisgot ug kalinaw ngadto sa